saligan ko. May kalipay ang kinabuhi ko, may tagong buong nakadampan ko, may tagong buong nakadampan ko. Tagum Cooperative, tawag o text sa Mati Branch 0998-580-0058. Be a member now. Now open for business. Just Marketing Incorporated, Yamaha 3S Shop, your trusted motorcycle dealer since 1966. One-stop shop, a 3S sales service spare parts. Here in Mati City, we sell Yamaha motorcycles, genuine spare parts, and apparels. Affordable down payment and installment plan. Free items, helmet, sweatshirt, patronage discount card, plate holder, insurance, gasoline, and free registration. Yamaha, the first lifestyle bike shop only at Desk Marketing, located at Briggs Building, Rizal Extension, Madang, Mati City, Davao Oriental. Please contact 811-3630. Basta Yamaha, Desk Marketing na! Katawhan ng syudad sa Mati, malipayong Pasko ug bag-ong tuig sa tanan. Kini si Konsehal Popong Uy, sama kaninyo. May namang nausab sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig. Ang Pasko sa kanunay, magpahinumdum ka nato, nakitang tanan, gihigog na sa Diyos. Ug nagmatuod ni ini ang pagkatao sa iyang buntong anak, na nagpakasama ka natong tao. Usa, kasigalo nato, nga espesyal kita, kung gilig-on niya isip sa kapamilya. Gikan kanako, Konsehal Popong Uy, ug ato sa pagsaulog sa adlaw sa kapanganakan sa aton Ginoong Jesucristo o sa aton pagsugat sa bagong tuig, ato undang hinumduman ang tinuod nga diwa sa pagsaulog niini ang pagminahalay o pagtinabangay sa matag usa. Bisan pa man sa mga pagsulay o katalagman nga atong natagamtaman, magpabilin unta kitang lig-on o puno sa kanasi. Ako si Roger Octavio o ang akong pamilya, staff o ginabanan ni Congressman Mayo Almario o Chino Almario. Malipayong Pasko o mabunahong bagong tuig kanatong tanan. Dedicated to bring the good news to the Filipino people, the first and only network in the Philippines promoting Creative-based broadcast number one home service, music and information service and credibility. GMN in Mindanao is heard over 549 kilohertz. DSHMAM Mati. We are one as Radio Totoo and Stir FM. 4 decades of credible broadcasting. CMN. Mga tigo na makalingaw ka ninyo. Mabati ninyo sa Tigo-Tigo. Ubang gyapon ang kanunay na mulingaw ka ninyo. Ay mga bata, una ko'y tigmo ha. Artist pagkaon eh. Nag-ana ninyo. Sige, ariyaw ng tigmo. Tungaw, gipulgas, gipulhok, gibangas, aywan magdangkalon. Gipulhok, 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 aywan magdangkalon. Gipulhok, nisanang, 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 ay kikintan itaw. Pag-upo, pag-ugas, pag-umpa, pag-waswas, pumaglamig and on. Ang saman. Lagi, nakatagaan ka rin mo, bright. O sige, yapay, ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw, nakuyo sa pantaw sa umang pamingaw. Ang mundo nagsinaw, huwag kamaw, tungod sa kaulaw. Manamgo mo dumaw sa gamay na tagyaw, magtunay pang upaw. Manilang mananaw, sa upaw nga sabaw, sa ginahang ng kasaw. Ang saman. Sige. Ako, bright, gini ani. Sa kayo koras mo na ako, ha? Maok ini mga tigmo, nga sayon lang tag-anon. Bisan sa may bata, dali lang lito
Christmas, Kas. Ikaw man ang nagtigmo. Okay, Kas. Kilit na ko ron. Sige, mga bata. Stand by sa ta. Ito sa pasuluhan atong kumbo. Kay magunahuna sa kuko sa isulod tigmo. Ha? Alam mga bata, managtog ka lang atong kumbo. Karon, andam na mo ha, ikato katigmo. Aniya? Mugahi mo homo kuya ko, kulirot lami nga ilahon. Mululog lang ang buwang, kitang lami nga tumuoton. Musuot mo buwa sa lupa ng pasakan. Lahol mo doon, nakuhaan tuwaw, hiwaw kakaroon, lami nga isumsum. Ang sama! Merry Christmas, Rico. Rico Donato, Merry Christmas. Nana, tapos na nato ha, makita nato sa mga. In advance, Happy New Year. Nasayang lang tag-anon. Isang sagat may bata, kabilang litukon. Kung galit doon ang naitid mo, nalisod pagsagdon. Ikaw man ang nagtito, imo sang magbaron. Atong oras, doon na kita 12 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa itong kasibihan ng DXHM. Ay hapon, kaninyo matanan mga pinangga ng munting paminaw, welcome sa itong programang Tigmo-Tigmo sa kahaponon. Adlaw nga Huwebes Disyembre 26, 2019. Okay, lang kadlaw musugat kita sa bagong tuig mga pinangga 2020. Ay hapit na dyan, no? Almost 4 days to go or 5 days to go ay New Year na. Hoy! Yan, so ang uban din karon nagkuan na sila, nagprepare na sila hang mga pagsugat, no? Pagsugat sa bagong tuig, pagsugat, maglitson, mag-ambak-ambak aron mo taas sa manakol. So kailangan sana magtalon-talon daw tayo para tumaas daw tayo mga kapatid. O diba? Talon kapag hating gabi ng 31 or ng 31 para tumaas daw tayo. Tuka na. Ay nako, so kumusta nga to mga kalumunan? Merry Christmas sa kaninyong tanan-dinhan, mga kapatid, mga kababayan, mga kapamilya, mga kapuso, so magandang lalaki po ako. Maing hapon sa inyong tanan-dinhan. Yan, kung naminaw, kung wala, okay ra po. Hindi mahimo ko di maminaw. Ang puso nato kung sila maminaw. Kung gani, wala po naminaw. Makuno, wala po lig itong puso. So, paday kita sa pagpatubag sa itong tigmo. So, si Tata, may nakatubag sa itong last nga tigmo, mga pinangga. So, karon as of this month, ay tulo ang kauduhan na nakatubag. Si Tata o si Mary Joy. Si Mary Joy taga Shanghai, si Tata taga Tarragona. So giklin man niya gahapon ang adlaw niyang kaning iyahang mga prices, mga pinangga niya tung adlaw nga Lunes. Sayo pa siya ni abot sa studio. Pinako alas 4 sa mag-claim pero alas 4 na. Sayo siya nagkuha dire. Sumoto pagkuha niya mga igala, maguli nagdalas siya bulldozer. Ay! Ilang truck yan. Niya, pagkuha niya, may bagid niya paguli, may bagid niya gidala. Nakadawat siya bugas, 5 kilo, plus cellphone, radyo, niya sabon, nga pampaputi. So, nga kutis kung doon ay tagong-tugong. Sumo na mga higala ang iyang na-claim na itong last Monday. Siyempre, karong hapon, ihatag na po nato ang atong load mga pinangga na ito ganiya. So, congratulations. Hoy, Kas, pakigreet lang ko sa ako mga sakop. May hapon daw sa mga taga-barangay Gusa. Ikan kang Cap DC Donato dila sa may barangay Gusa. Hapon, mga taga-barangay Gusa, ha? Magtimbayag ikan kang Cap DC.
So kumusta mga gusan yan? Oh, gusan yan, gusan yan. Old makupan yan. Dili bagay. San Ignacio yan. Manayan. So, Manayan. Kaning mga taga Kalagan yan. Saan Kalagan? Matin yan. So, bagay-bagay. Matin yan. Lupon yan. Sa o kining sa kaning banay-banay niyan. Okay. O kanang San Isidro niyan. Ay, nako. Yan, so may hapon, no? Shout out kuya. Hi kay Angel Donato de Sican. Sican man. So Angel siguro yung mama. First yung mama, second siya. Angel Donato de Sican. Di ba? Yan. So, may hapon sa tanang mga tigpaminaw dira sa mga taga-Banay-Banay. Ako i-greet ha, mga taga-Lupon. Yan. So, bay na po ko ninyo oras sa pagpatubag sa bagong tigmo. O bagong tigmo ganing ikabat ni o 120 mga pinangga ang atong adlaw. So, ang atong tigmo mao kini sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon unsay tubag ninyo. Akong balikon mga pinangga sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon unsa may tubag ninyo. Tawag na kamo sa tuga linya. Nagdagdag sila sa kuha ganin na ba na siya sugod na baka kaya maminaw na ko. I-text na reply lang niya kung magsugod na kayo makuha ko ano pang reply lagi ninyo. Wala maglisod din ko ninyo reply. Tumayon mo sa kuha-kuhaan ka ng reply ko yabi kayo mo tubag ko. Medyo ko ninyo ka-reply kaya tungod sa pag-busy ko kuya Jeff. Di ko nagalo na. Ay mo tawag gani sa ako sa din ako matubag ba. Tungod sa kabisi, buntag, nanginabuhi ko. Kahapon, nanginabuhi gyapon. Pagkagabi, nanginabuhi gyapon. Pagka tunga sa gabi, naglabig gabi si Jeff. Pagka buntag sa kadlaw, nanginabuhi gyapon. Pagka alas 7, maginabuhi na po. Ano lang kinabuhi. Sabi ka busy mga pinangga, no? So, kulang na lang ang magdato ko. Kung magdato, lagi. Mag-isod na lang magdato ko. Ay, nako. Ay, sa mga motobag, tawag lang ka mo sa tugan ninyo sa Smart of TM. Ang TM is 0975-8144-925. O nga tugan niya sa Smart 0909-956607-3. O, mo nakatugalin niya kung may tubag sa tugatig mo mga pinangga ng tigpaminaw. Live na live kita sa YouTube. Kanya sa atong Facebook account. No? Kuya Jeff Donato. So, pwede ka mga magtanaw din ha. Kitang-kita ang ilong ng ibangga ng pison. Kitang-kita po ang simod nga nagsiwil. Makita ninyo ito mga pinangga ng atong dagway sa atong live. No? So, ganahan lang ko sa YouTube, pinilutan ko dito. Inot ang atong dagway. Gwapo ka po gamay. Kamay lang po lagi. Maganahan ko sa live na ko sa YouTube. Kung magtanaw mo dito mo sa YouTube, no? Para nindot. I-subscribe po, i-click din yung subscribe mga pinangga. May na lang. Okay, ingon pa sa ako ang balita si Rafi Tolpo mga pinangga sa kwento na sila nakakwarta sa YouTube kung sa baka tinuod dahil kumutuwa na tura ko siguro ko timat ka na makatry na si Rafi na po dito sa YouTube doon nakakwarta mo na siya makatabang doon sa mga tao doon sa mga kabos ang inahanglan siyang tabang so wala man hindi tayo nakuha man so palihog lang kung subscribe mga pinangga kung gusto ninyo nga updated lang kamo sa atong mga video. Tahi karon mag-live ko automatic mo appear na nga sa inyong live sa inyong YouTube sa aking YouTube channel. So maghatag notification na dito nga si Jeff Donato nag-live. Mahal na siya dito. So dapat i-subscribe din ng mga pinangga, i-click po itong notification button. So muna dito, i-click lang ninyo mga pinangga. Okay. So unsa may tubag ninyo sa tugatig mo sa layo, maayong tan-awon, apan dili makita kung duolon. Unsay tubag ninyo
sa atong nga tigmo. So tawag lang kamo sa tugalin niya mga higala na munting paminaw din ha sa mga nagkalalay mga lugar diri sa tugo probinsya sa Davao Oriental, labi na sa mga nagkade mga kabaranggayan, madayaw na hapon. Dira sa mga nagkade mga kasitiuhan, madayaw na hapon. Sa mga nagkade mga barangay, madayaw na hapon. Ang uban nini makasabot kanang madayaw na hapon. Ang uban po din kasabot labi na kanang mga gipanganak gikan sa gipanganak sa Manila or dati dito sa Manila niya nakaasawa diri sa sa Mindanao. Maglisod din sila maglisod sila sabot og mga sinitian nato diri sa Mindanao. Pero katundugay na po nagpuyo din sa Mindanao sama ni Pulbayan. Tagalog yan kapag nagsalita, pero kapag Bisaya talagang mahirapan siya mag-Bisaya. So Tagalog talaga siya. Kapag siya kausap niyo, may halong Bisaya ko lang. Sa Pulbayan. Nadala sa likod sa Rico. Istorya mo na, Bisaya, Tagalog yun. Kung hindi mo kasabot, bahala mo na. Basta mag-Tinagalog yun siya Pulbayan. Pero kung masulti ka Binisaya, makasabot na po si Binisaya. Mo na sa Pulbayan. May hapon Pulbayan ha. Kuya Jeff, pakigreet lang ko sa akong asawa nga naminaw diri sa balay. Panigurado sigira ni katawo ang taon-taon diya kay mo pakatawag yun ka. Ay, ba? May hapon ma, may hapon. May pagpaminaw sa mga taga-barangay mayo po di ay. Oy, happy birthday nga to kang Boss Juju Maginsawan nga nagselebra siyang adlaw nga natawhan karong adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Happy birthday usab nga to kang nanay Florinda Mandabon, dila sa May Rizal. Happy birthday! Happy birthday, nanay! Happy birthday, nanay! Happy birthday! Happy birthday! Day to you! Tapos kanta ko sa lagi ba uyas mga silingan lagi mga suko ba kaso mga dungga nila makadung sa kutingo kay ngano may yabag kayo nagkanagtingo nato maro magin bukod sa lagaraw kami nakato katahon ako maywi pa sigurado kung dili masunog ang balay namo napunog pa to nagkinabuhi sa mga tahay nga yabag kanta. Ay, salamat ganto sa ato mga sponsor nga gipangunahan ni Miss Lisel Morales ng Tagum City. Maraming salamat Miss Lisel. Magandang hapon dyan sa may Tagum. Merry Christmas. In advance, Happy New Year sa iyo. At kumusta na ho sa lahat po ng mga kababayan natin dyan sa may Tagum. Magandang lalaki po. Hapon po. At syempre, salamat sa imo Miss Lisel ha, sa iyong walang sawa na pagsuporta. Walang sawa. Kala ko walang asawa. Walang sawa na pagsuporta sa ating program. At syempre nga ito kay Colbillior Donato sa mga gusto nga magpalit o mga native products. At wala ka mo kay Colbillior Donato. Bang lamang sa may Petron Gasoline Station tapat lamang ni Clergy. Mas gutan native products, Colbillior Donato lamang mga higala. O syempre nga ito kay Boss Edgar Felix sa mga gusto nga magbaligya sa ilang mga produkto, paliton ka na sa makatarunganon nga presyo din lamang sa San Ignacio Manay, unahan lamang niya ng gasoline station. Edgar Felix mga higala, pwede po ka mga grocery sa tindahan nga pagmasa lang mga presyo. Edgar Felix ha, Edgar Felix, basta Edgar Felix, ibuto pagkakapit. Ay! Salamat ha. Maricel Jojo sa Patusan sa mga gusto nga mangukay og sapatos dinha lamang sa Maricel Jojo sa Patusan kay motang dress sa Bingwo dapat lamang niya ng convenience store. Napod sa
balintong at bang ana nagapamaligya og motor parts din lamang sa Maricel and Chucho sa Patusco. Og kini nga programa gihatod kaninyo sa GC Marketing ang tigama og tigapud-apud sa mga epektibong herbal products sama na lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. Yan, so maraming salamat po. Nodine Grinder, kung kamo mapalit o lubi at tulad kamo sa Nodine Grinder, sunod lamang sa Madang Public Market, doon lamang sa Dicker Center, kung gano'n sila tag 15, tag 12, tag 10 pesos, libre pa yun, kagod! So daghang salamat sa Nodine Grinder. Ayun, so sa mga magbiko din ha. Yan, also may mga ingredients nyo yung ginagamitan ninyo coconut milk. Baliktad na ako ito. Coconut milk. So dito lamang mga pinanggal. 1 PM, hit na ako akong mga anak. O mga ay kitata. Tata Tuhan. Kuya Jeff, Merry Christmas. Pakikrit lang ko sa mga paryente, katundag family sa akong uyab na si Geraldine Dunggon, Felix, daghang salamat from Manila. Si Love Hurt, Diyos pangalan, Love Hurt! Kana po nagkatawa na sa medyo piyasaw na gigugod kong lagaroba. Kuya Jeff, dili na hangin. Try lang nako si Lonnie. Lonnie you, what's up man? Lonnie Flores Torion. May hapon. Dili gihapon na siya kuan, hangin na Lonnie. Once again ayong hapon umay pagpaminaw sa tanang mga taga-barangay Gusa nga naminaw karon labi na silahang barangay captain nga si Cap DC Donato. Yan, pagtimbay gikan ng Cap DC Donato sabi. Di ba? Merry Christmas daw sa inyo. Kung doon ang may kuan regalo kang Cap kaya ninyong manok. Kanang kuan kanang manok nga masabaw ka ng sugma lami ka ng sugma. Bisaya Bisaya. Or kanang kaya, lami ka ng kaya. Ay nako, sige, unsay tubag ninyo sa tugatiblo mga higala sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duulon kung sa may tubag ninyo. Tawag na mo ha mga pinangga ng tipaminaw sa tugalin niya kung doon may tubag. Kuya Jeff, grabe kuya, normal lang na mayabag ta. Lagi mayabag yun. Mayabag yun ko kung makanta ko ba. Sa una nagkanta ko dito sa kuan sa itong lugar. Dito sa Davao. Ang kaduit na ako si Cap DC. Kabalo ba ka o sige buhat ni kuan ni Irene Audan? Sige siya katawa sa likod. Iya magunti ko. Ay, ito grabe. Ako na po ikatawa. Si Cap DC, ano yung kataman eh. Ay pumubertig ni si Cap DC sa mga high notes. Diba? Ako, ay nako. Sige, si tubag ninyo ha. So tawag lang kamo sa atong linya Smart 0909-956607-3 o sa tugalinnya sa TM 0975-8144-925 o na nga tugalinnya mga igala ko doon itubag. No? So maglingaw-lingaw, takarong hapon na tabi na kay Pasko o maabot na po ng mag-untoy sa tuig 2020 dapat na maglingaw. Dilita sige mugot, no? Kalimti na ng mga problema karong tuiga o bubalhin na kita sa pag-untoy sa tuig 2020 dito na punta another problem. Wala kayong mga problema ninyo, kalintis na ninyo. Ay, anak si Cap DC, ugbos ug manok nga Bisaya. Anak, lami kay na. Oy! Kanang gabi. Ugbos, manay sa guwami ng dayak. Ay, kuya, pwede ko mo greet. Greet na ako kung Mama dia. Mamaya nga naa sa bukid ya si Mama Merna. Thanks daan niya. Gikan kang Cutang Ryan Awit Ox. Ito pangalan at Ox. Salamat sa pagpaminaw. May hapon nila kaninyo. Okay, so daghan na ng tao sa tugalin niya. Kung balikon mga pinangga nga itong natib mo ha. Sa layo, maayong tan-awon. May tan-awon. Apan dili makita kung duulon. Kung sa may tubag ninyo. So tawag lang kamo sa tugalin niya ha.
Kay basi ka muna ang maswerte nga makadawat na pud sa atong mga pampremyo 120 nga load plus ang atong cellphone, radyo nga bigon so kung namo sa mga bukid dala mo battery kanang hybrid nga battery at mo bukid dala mo og radyo baon mo bugas mga sa kagantang niya magdala mo pangsudan pero di mo dala sudan kina may mga dito yas ng manok. Pero kung wala kay pambari sa yas ni ang yas ng manok apa ni bro maglisod jud kag dako pa na. Hindi ko pwede mo na mangupon. Dito sa mga subuki sa nang sa mga kuan kanang ubod sa kuan ang labnawan lami kay nakaon kunya kanang kuan sa pato ng mga pagkaon sa bukid. Gabi, magsabaw kag gabi. Kompleto jud. Dagang bulan. Kalami ka na isagol sa gabi. Yang ubos, yung panikap disi. Yang ubos. Yan, sa paman. Alami mga pagtawag bukid, mga higala. Yan, kumpleto. Kumpleto gilog mga lamas po dito. Yan, presko pag giling laha mga gulay dito. Naganahan din kumupuit bukid. Kami na dito sa Maragusan. Labi kasi Maragusan magpuit bugnaw. Mau pun lagi ko ang minyo ko dito sa Maragusan ubay-ubay po ko mga anak magdoremi siguro daw alangan may hapon mga taga Maragusan labi na nila sa kuan marayag sa mga kababayan ni Randy Constantino da Pogi Boy adlaw-adlaw nagselebra sa birthday si Randy Constantino mag-uban mi patay ko mao kini nyo madunggan kung ang inyong katubag sa tugattig mo ay mali. Pero kung tama, uy! Ano yung madunggan ha? Kung tama, formally ng inyong mga tubag. So, dali kita sa tugalin niya. Hello? Hello, mayang hapon niya. Mayang hapon. Kinsan ni? Si Angel niya. Si Angel. Asa ka karong nanawag, Jel? Ako dala sa akong mama. Hada pwede mong mama di ay? Dala sa kuan, Kabyawan Holy Cross. Kabyawan. Ano pwede ni? Kabyawan. Kabyawan. Ay, wala ko pala. Oo, ulit ko. So, ako sa Old Makupa. Di ay makita sa Old Makupa na, no? Kung naka sa butay sa Old Makupa, makita ni mo ito sa ubos. Kabyawan. Klaro ka ni, Klaro ang barangay Old Makupa. Ay, nag-aso-aso? Nag-aswaso? Naglitso na sila. Naglitso o baki ng gamay. O naglitso o butiki niya dako gamay. So, unsa may ato, mutubag ka sa tugating mo? Yeah, matubag ko. Mutubag ka. Kasi tubag ni mo. Yeah, di rin na rainbow. Ay, rainbow. Magtubag ka na kagahapon mga 141 million ka mga tao. O 96 centavos. Mali. Apala. Unsa pa man? Hindi na anino sa tao. Anino? Ang nagtubag-ana kagahapon mga 186,441 ay mali hapon. Saan niya ka nang dili na cloud? Ay, cloud? English, Yung clouds, yung kuto doon sa taas. Ay, mali hapon. At nalang John. Last na lang June. Dili na langit. Uy, langit. Langit. Ay, mali hapon. Mag-greet na lang ko, oy. Hindi ako makatubag. Bitaw, oy. Kasayang, oy. Abi na ako matubag ka ni mo, oy. Damay pa rin sa gobyerno ka ba? Greet ko na. Mag-greet ka. Sige, padayon. Kamay lang. Ay, greet na ako. Ako mamang papadala. Ang sa kumabangan na naminaw to karon. Ang kay Seren kay Kipilin. Ang kamong bisita direk at sa kana lang yan. Salamat mag-request kong kanta. Unsa man nga kanta? Anong walang magagawa. Mayroon magagawa. Gagawin. Sige, maraming salamat. Salamat kayo sa pagtawag ngayong hapon sa inyo din nga naminaw. At ang oras mga pinangga 35 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon. Kung unsa may tubag sa radyo ba? Kung unsa may tubag ninyo sa tugatig mo. Tawag lang kamo. Sige, sa tugalin niya. Hello. Hello. May hapon. Yan saan
Debs ko ya. Debs, mga limay, on sa may ato, Debs. Ito guys. Kaya si Debs ba, basta musuro, murag si kagawad ko, kagawad o porma. Kita, kas pugla si nani, naka-in-earth, di kagawas ang tart, ito na si Debs. Niya nakakalo, niya pagtanong, lahas, mo na si Debs, pangulibay na na. Debs, sa may tubag niyo mo sa tugatig mo? Ano ya, kanang Panchong. Ha? Panchong. Dili, Bibs. Sa pa, Bibs? Sunod rin ako ya. Dili, ya. Sa pag Bibs. Kaya mag-group na ko kamay ko ya. Mamo, great na lang gagamay. Sige, Ano pala. pa po ako na kumay nagkaya. Pag napapangagang Mga kagawad nila. pagkakadong matangkid o kutari na nagtunggon Oo, ang parehong sa tunang Ariostad. o labi na Hapon, pre. pari na kami ba nagkabalsi pari balag mas kamana o May hapon, pre. pari nanay No. manatang lias tungkol o kang magpasiday o si maad Mads. yung dinato mas kamana o nagkakalamat ko ya Sige. Daghang salamat usab kanimo ha. May hapon sa mga kumpari-kumari nimo nga naminaw karon. Pagkadagay kumpari. Tuluro ko bukta ko kumpari. Okay, buhaton kog ninong sa kasal, ang ikasal magulang pa nako. Naling atras ko ingo ayaw ko buhaton ninong kay ulang tana kay manghud pa ko nimo. Buhaton ninong lain po. Nang anak na lang ninyo magkumpare ka buhat ako sini usan tawagan na. Ako yung mukugos lang si mong anak, yung mga anak mo. Ay, nakapandipasyon. Okay lang, sige kuya. Gatuan ko doon sa Andre, ay buhaton to ninong. Ang edad sa lalaki, 38. Kanya ang babae, 33. 33. Ano kung matay di mo, pwede ako magninong ani. Basta sige kuya ay na lang anak ya. O kung mga anak may napulo ka buo, ikaw tala ng ninong. Ay! Ang damay! Kuya may hapon, mutag-an ko. Unya ko, pero wa ko'y number nimo sa smart. Kuya pwede pangayoon number sa smart thanks ya. I-type na lang imong kuan dira Lilit, i-type na lang imong tubag atong basahon, no? PM Kuya B palihog. Sige. Yan tatawad lang siguro ulit, pili na ako na ihatag sa imo, ha? Ang atong linya sa Smart Tube PM. Sige. Sa atong linya sa TM, hello, may hapon. May hapon kuya. Kinsa ni? Nining ba ni kuya? Nining, taga-asa man kaning? Tagalampasan. Ay, Tagalampasan. Ay, Tagalampasan si Nining. Mutubag ka sa tungatig mo, Ning? Mutubag kuya. O, sabay tubag nimo. Dili na kalimutaw kuya. Ay, kalimutaw. Ay, dili. Dili, Ning. Sa paning? Dili na kuan kuya kanang santil mo. Santil mo. Ay, di hapon ni. I'm sorry, my love. Ikaw broke your heart last night. Sa paning? Dili na kuya. Bulalakaw sa gabi ni Nining. Ay, maling hapon eh. Sa pagod ni. Naapaling. Ay, mo-greet na lang daw si Nining. Sige, Ning, padayon, Ning. Dili na ako kung gana nga tuto. Para lang yan. Sige, dagang salamat, Ning, ha, sa pagtawag. May hapon sa inyo din hapon. Si Nining, mau ang bulalakaw nga ako ginapangimundo.
Singer pa talaga eh. Kaya yung mga bata, ada. Ay, may hapon sa tanang mga taga-Kulian, labi na sa mga Liminyo family. Yan, kumusta? Sa tanang mga tigpamino dira ka mga barangay officials, mga barangay kagawad, barangay captain, mga lublihok dira sa ilahang barangay, mga pangsionaris, madayaw na hapon kaninyo dira mga sir, mga ma'am, nalaminaw karon. Of course, mga katawhan, nalaminaw. Usa ka, maulanon na ba? O kanina, buntag, ulan eh. Basagan ni akong simot. O siyempre sa mga taga-Tagibo, ngayong hapon, pagtimbaya, gikan kang Jerry Balansag, 6'1 ang height. Hindi, maapti ko ni si Jerry. Bisag asa ka mo ato si Jerry, makita yun mo. Okay, maapti ko ng mga bata. Itong Wara-Wara Fans Club Christmas party nila, pinsay naghiwa sa ilahang litson si Jerry. Aptik si Jerry. Oh, dili kita sa tungalin niya. Hello? Yeah, balik kong tawag. Ay, balik ang tawag. Oh, sige, nakailaing tubag. Dili na, isda sa dagat ya. Siyempre, isda sa dagat. Isda sa dagat. Ay, wala. Okay, isda. Kaya rin ka na ibagyo, Ursula. Mag-rate lang ko doon ka buok. Dua ka buok. Sige, padayon. Pwede. Sige, padayon. Grade na ako, 7 din Tabado, kay din Eduardo, kay Teresin sa Barca lang. Oh, sige. Salamat. Sa pagtawag. May tao na nagyoyo siya likod. Ano siya? Kung anong katoy ko, nagkikatuhay. Sabi ko, okay, tingin ka. Ay, nako. Ay, napagyapon. Hello? Hello ya, mayong hapon. May hapon, kisa ni? Si Junabel Budadong ko ya. Ay, Junabel. Suki. Suking tingpaminaw. O sa yato, Jo? Ay, try lang kung tubag ko ya. O sa try ni mga tubag? Dili na siya kung ko ya, langgam. Langgam, o sa ka langgam? Tamsi? Or kuan? Alimango? Kaya sa imo, try lang ko ya. Ay, may langgam nga pariyan ako na po. Agina, gamay man ang agina. Dako po man ang tawa na gamay. Ay, stretch ka na. Ay, dako pa na sa tao. Stretch. Ay, mali gihapon. Nakaya. Ang sa paman? Dili na siya salamin. Salamin. Aron makita ang dagway ng suna. Oh. Ay, mali. Ipakita ang tunay na ganda. Oh, kung sa pa. Kuan ko ya, dili na siya kuan aircon. Uy! Strong aircon. Ay, mali. Tigya hapon. Grabe. Grabe. Kaya pwede mo grade. Muglit. Pwede. Basta gamay lang. Padayon. Ay, grade na din ako kung mama, sa kong papa, sa kong mga magulang kay Kuya Gary. Siya nga sa Kerasanan din kay Mitzi nga gwapa, hey day. Hello. Mas naman. Then kay Lisa lang yapon. Kay Jinjin Eduardo, kay Ate Marlene Havillanosa. Kay Celine Kekipilin, makasasakay kay Tata Malintad. Ana ninyo. Request ng kanta ya. Kung sa man nga kanta. Nagkatungkuhan lang ya, relax lang. Relax lang. Sige. Kahapon dahil sa kong nahodri ang nagpapapag kay Aisa. Sa kong pagumangkon nga sa Rosalyn. Kanak lang, daghang salamat sa pag-entertain. Bye-bye. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Maying hapon. Kaninyo nga tanan din ha. Nga nanainaw karong hapon na. Okay, napagyapon. Santo Galinya, sunod-sunod ang tawag mga higala. Linya sa Smart, linya sa TM. Grabe mga nagtawag. Di yun na itong pagkapatitakan ng tandol. Kapitaghan yun. Sige, ganito. Hello, maying hapon. May hapon, kisa ni. Kita na ako ganit sa tata, nagtanaw sa ko sa live. Nya, pagtanaw. Mura di ay. Pagtanaw na ko, guwapa man sa tata. Mode si Kuan, ako amigo sa may maribuhok dahikan. Medyo matanatulala yun siya pag-ingon niya. Wala na siya ginagrip siya langkat. Murag na down gud ang iyahang adlaw ba kung di siya mag-grip sa iyahang langkat.
Kami naroon niya kay Taong Tantandag. Sa? Tantandag mga Surigao. Surigao, ay abot ang itong programa na ito dito, standard, oy. Karon. Abot gani. Abot gani ini nga to sa kuan doon Marcelino sa Dinagat Island. Dito pa kahas tandag nga, tandag ramang kahangat, tandag na mas mati na. Bitaw. Sige, so unsay ato mutubag ka ni nga tong feed mo. Sige, padayon sa pag-greet na lang. Christian and Princess Kate Kuntuhan. Ang tako na yung langga to, doon na lang wala. Bibs Pangulibay. Bibs Pangulibay. Lang yan sa Yahoo daw. Magkalisod ba yan ni si Kuan? Magkalisod ba ni si Bibs? Ulit tapos gyapon ni si Bibs. Kung wala na langga. Bibs na lang. Gahi yan mo. Gahi daw tayo. Gahi de ka? Gahi daw tayo. Gahi kaligawan de. Oy! Bibs! Ay, kamo na problema dira, Bibs. Sagdi lang, Bibs. Antoy lang. Gahi daw ko. Wala na iwan ni Kuya Cesar. Gano'n na. Gahi daw sa tingkating. Antoy lang, Bibs. Antoy lang. Mabot na gyapon na panahon. Mo ingon tata. Okay, Bibs, ikaw na po. Puli na po kasing kay tungod na to si langga. Oy, antig mo. Kabalo ba ka? Antos lang. Gano'n po sa antos lang. Kana. Kabalo ba yan ka? Ang tig mo pila pa kabuk na ninyo ani nga programa ba? Sukad ni adtong 2012. Di ba? Ang nang ninyo si Anali ug si Kuan, Anali si Joscoro. Ninyo na sila duha. Nagkita ni sila diri sa studio, adri sa lugaw sa studio. Giligawan ni Joscoro. Sugod siya na di. Di ba yung sila? Kasal na yun, Divine Mercy. Divine Mercy sila nagpakasal. Asaman. Pasig sa sanig nga siyo ka. Or magkalisod eh. Magkalisod dunggos ko. Ay nako. Basig ba? Takipaos ka panahon. Basig may mga hiri ang dalan sa kalsada. Di ba kaya si Sato? Di mo pakita ni sa video ba? Klaro yung likod. Napagyapon sa to linya sa TM. Hello, maying hapon. Hello, maying hapon. Kinsa ni? Dekuan niya, ay mong idol niya ako Libert Magandang niya. Idol ako. Si Libert Magandang. Tikin niyo mo ba? Subuhin kay Sisa. So may ato Bert, matubag ka, stick mo. Nagangugpin mo niya. So may tagani mo. Dili na, kanang kuhan niya, kanang Christmas tree ya. Christmas tree. Christmas tree. Ay, mali gihapon na, Bert. Gihapon na Christmas tree. Kuhan niya, kanang bulak na orchids ya. Bulak na orchids. Di gihapon, Bert. Mag-greet lang ko ya. Mag-greet na lang ka. Sige, dayon. Ay, greet din ako kay Mama Baby o si Papa Bertog sa akong ison o sa akong kuhan. Sa akong mga auntie, mga uncle o pamukha po diya o Merry Christmas Day o Advance Happy New Year sa Banang Naminaw. Advance Happy New Year sa tanan, mga naminaw ka. Sige, daghang salamat. Manok nga pula ya. Manok nga pula. Gusto ni patugtog ang manok nga pula. Sige, pagitaw na to si pula kung nakadaog na mato kagahapon na sa pagkakas. Salamat kayo, Bert, sa pagtawag. Maying hapon, kaninyo nga tanan, mga tigpabinaw dila sa may Mapanga. Mapanga. Barangay Tumuaw. Maying hapon lang kung tuto Las Kaman dila. Sa mga Las Kaman na family, maying hapon sa may Rizal. Sa akong mga angkol din ha, kakubot si Katampaw, Kulboy Las Kamana.
labi na sa mga laskamana din ha, maminaw ka mga Katampaw, Mariano, Mandabon, Ginawatan, no? Ligis, Maliling, sa tanan-tanan ha, nawan ako na mention, ay hapon ra kaninyo, I love you all, char. Mura ka to, umigo na ako, I love you all. Greet na ako ko lolo dila sa Japan, minaw karon, chingwag kang nga. Ay, nago. Napagyapos to galin niya. Hello. Ya, Hi, kisa ni. balik kong tawag yan, matawag ko. Oh, si pangalan gani mo si? Pangalan nimo? Angel. Ah, si Angel. Balik tawag gani kinakasulod ka Angel no. Abti kay kag kamot siguro Jill ba? Sige Jill. Kung say tubag na pud nimo. Ya, dili na kawikan. Pawikan. Ay, dili. Wala lang niya, oy, salamat. Sige, oy, salamat po kaayo. Sige, oy. Huwag silang mga oy. Sige, oy. Anak ko, oy. Love you, oy. Ay! Napagyapo sa Tugalinya sa TM. Hello? Ay, may hapon. Kisa ni? Ay, nanay. Ay, si Nanay. May hapon, Nay. Kumusta? Merry Christmas. Ug advance Happy New Year. Balik pa. So may ato, Nay. Pagkaan ko. So may tag-ani mo? Hindi na ka na. Kudak ko sa date pa nang magpa-picture ta. Ah, kudak. Kamera, anak. O, kira. Kamera. Pag-picture, agwapahan nanay. Uy! Picture pa na. Gupuhan selfie. Ay! Paggawa sa Facebook. Ay! Hamisag dagway. Ay! Ay na tumurag graba. Ay, mali. Maling hapon ay. Santa Claus. Uy, kapanghatag ng regalo. Ay, maling hapon ay. Di malason yun. Malas. Pag-get ka na sa Dumalde. Na, sige na eh. Ayun. O, mag-reto kang Nina Anyulin Katampatan. Maganda. Sereno ang po ang Ayan. pwede kapipay o guminigay kapipay Rosalian Dudong Bagay yung Taipan o si Nuri Katagaw ka na lang. Pwede mag-request Jeff O sa man nga kanta? sa Tigulang. Ang tigulang. Ang tigulang. Isang tigulang. Sige na, salamat kayo sa pagtawag. Ang tigulang, di sa gulang na maling kamot mo, tindog mo, barog mo, barog. Ay, na nagpa! Ay, nagpa! Yan kaya mga kanta mga kwan. Ang tigulang, maling kamot mo, tindog. Gagan mo kami tanda! Ang lagi. Bigyan po sa tugalin niya. Hello? Hi, kinsa ni? Hello? Wait, Maing hapon. Hi. Hello. Hello, hi. Kumustang hello? Mahay po ang hello. Mutingog. Siguro sa signal nila niyo. Yung talag may signal ma'am or sir ha kung tawag mo para clear din yung mga tingog ba. Clear and loud. Para nindot yung paminawan. Kaya kung matawag ko sa kwan, sa akong amigo sa nang minta yung signal, patkat kung kuan, kanang punuan sa malunggay. Makasignal na po. Kung ayaw mo pa doon sa radyo na inyong ipaminawang gani, mag-feedback mang good. Okay daw. Hello? May hapon kisa ni. Pwede pala yung sa mga radyo sir, kinag-feedback, kinag-magparing tingog. Distansya niya, hinayin yung radyo sa akdiot lang. Napay samok sa ero, samok pa sa manok. Piyak. Sige sir, okay na. Kasi may pangalan na to sir? Si Nonoy ng Magay. Si Nonoy, may hapon Noy. Mutubag ka sa tugatig mo, Noy? Testing yung tubag. Sige, testing daw. Kung sa'y testing ng mga tubag? Dili ka na adlaw. Adlaw. Ay, mali na, Noy. O sa panoy? Bituon sa kalangitan. Akong sungkiton padulungan to kang hinay.
hybrid na lang ko pwede. Oh, sige, dayon. Hybrid na ako dyan sa barangay sa si Kagawad. Lang Kimandabon. Oy, may hapon Wad. Kung si Ate si Mama. Agaw-amar na to. Sige. Oo, Ang gusto ko sa pangit sa ragas. Karaga. Sabi na to, si Rolito Bangason Batutin. Bangason. Yan. Merry Christmas. Merry Christmas. Taga-Kagrikalo, Pregado. Kaya ganing mo Merry Christmas. Ano po lang? Sige. Wala na. Wala na. Salamat kayo sa pagtawag ha. May hapon. Sa inyo din ha. Bye-bye. Hay nga to kang Erwin Donato Duway. May hapon win. Salamat sa pagtanaw. Hi Kuya Jeff. Pwede na ako i-greet ang akong uyab na adri sa balay sigig dangik-ngik o katawa. Malingaw sa imong programa. May hapon. May hapon yab. Salamat sa pagpabinaw. Ito muna uyab. Nagyap po sa tungalin niya. Hello. Hello. May hapon. Kisa ni? Ang hapon po. Kisa ni palihog. Si Abapi. Abafi. Tabalo. Taga-asa man ka Abafi? Minse. Taga? Minse. Minsi. Hindi mo pangalan, no? Abafi. Si Abafi ay estudyante or minyo na? Minyo na. Minyo na. Okay na. Ay, kaya ka subag karaya. Abafi, unsa may tubag nimo sa tugatig mo? Unsa kuno? Ang kaya pananaw. Pananaw. Uy, pananaw. Sa layo maayong tan-awon. Dili makita kung duulon. Kanang imo nga tubag nga pananaw. Ay. Ay. Ayaw kataw. Ay, mali gihapon. Great na lang po kuya. Ay, mag-greet na lang ka na. Sige, padayon, Abafi. Great ko sa akong bayan na sa Mailangan. Kasi silang si Edgar. Yan mga kandito. Yan. Sige. O kaya akong papa na nagpungko. Ay, nagpungko nga, no, magipungko, itugnaw, basin papan. Itugnaw. Ay, ka nga, itugnaw man, hapon pa tao. Aking bana, di ka pang-abot. Pagbikulin. Nagpungko, gyapon yung bana. Nagpungko gabot. Pandamay, Nagdan sa manok. nganong nagpungko man yung bana. Nagdan sa manok. Nagkuwas manok. Pwede magkuwas. Sige, salamat sila. Pwede magkuwas manok na nagpungko. Sige, daghang salamat, Abafi, ha. Salamat sa pagtawag. Nagkuhan sa manok, kanya nagpungko. Kung saan pagkuwas manok na nagpungko man. Pandamay. Ay, nako. Ay, salamat ha sa pagtawag. May hapon, mga taga-Minsi, Labinadas, may dahikan. May hapon rin kaninyo matuna. Kung oras, 58 minutos, bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Rigya po kita. Tugalin niya, tudaga, pagtagad, yung matubag sa tugating mo. Hello? Hello? May hapon. May hapon ka. Isa ni? Si Lori. Lori. Lon, pwede pala si monitor kaya nag-feedback, Lon. Okay. Si Loni. Murag katungkuan, mga flip-top Loni. Si Loni dyan. Si Kuya Luman di ay ni. Binakol Loni. Si Kuya Loni. Masaya ato, Kuya Lo. Mutubag. Pwede kayo. O sa may tubag nimo. Kining tao nga natulog tapos nagdamgo. Tao nga natulog nga nagdamgo. Nagdamgo siya. Yung tubag sa tugatig mo. Si Loni. Ang kanang imong nga tubag, Kuya Lo Gonzaga, itong tanaw ng bulang kristal kung tama ba na yung tuwagin ha? Ay! I'm sorry, my love. Dili mong gihapon, Kuya Lo. Okay. Tama na. Abi na kumukanta ka. Abi na kumukanta kay alam mo ka. Okay. Ako. Salamat sa pagtawag. Ngayong hapon lang kang kagawad Carmelite mo ko. Pabinaw na sa may lapagan. Okay. Tama na. Kanta ko may way. Hi. Napagyapos to ko din niya. Hello. Wala. May hapon. Saan eh?
Bibs ko yan. Ah, Ano Bebs. yung tawag? Ah, balik ang tawag. Sige, kung sa pamay ato, Bebs. Kuan ko yan, kanang radyo. Radyo! Radyo! Radyo DXHN! Radyo totoo! Ay! Mali gihapon. Yeah. Ah! Ako nga ko ba dito ba? Nag-wait sa bala ko, babala ko na ako. Pero mambo naman niya ako malak ko ya. Mubura. Okay, manilaw lang na sila ba? Manilaw. So gusto ni mo balak. Oo. Subi ang iyong mga balak. Kaya ako Ayaw ilat, mabalik sa lanos wala kong mamatag. Nagbantay ang atong balay sa mga kawatan, ayaw makakawat ang atong mga kawata o mga gulawan. Ayaw pagawin, hindi ko magbuhay at nagati kahit ng gandong kanunay. Kapag pagbalik nagdalapag-bakag, sa ating kapalhat, parang pagkangkangin nabasag. Pero ayaw tamat, ayaw pagilap sa pagpapatong sa mga ito, ayaw tamat sa mga tao, kay mahal! Pagbutas sa kaso. Ito nga akong pinakagawatan. Sa ating mga tulinan, ito akong bitaminan na agyo. Ikaw tawagan. Balak na mag-unaran, tinangga sa hiro. Dili ay. Maraming salamat. Okay na inawat. Uluhan si mong balak, rabes. Ang damay ni mo. Iro man di, rabes na. Ganun gipagpapabasa kuan. Uluhan, iro daw. Rabes. Ay, kas po ka doktor, injection lang karon. Sige pa kagiro. Dili ka po kita sa tugalin niya. Hello. Hello, mga po niya. Hello, kinsa ni? Nagit niya. Si Nagit. Marivic? Oh, Taga-asa man ka? kasunugan. Ay, kasunugan. Unsa ato, Vic? Jadi, tigno ya. Bilang ko mo tigmo ka. Sige. Unsa tag mo sa tunga tigmo? Ini dia bangano dia. Panganod sa... Gabon. Ha? Gabon ya. Adi, gihapon. I'm sorry, my love. Sige, salamat ya. Ay, sige, bye. Mama. Dito. Marivic. Siya si Marivic. Kuya Jeff. May hapon. Makiingon kang Papa George Manuway, Merry Christmas live ka karon. Salamat daan. May hapon kadi Kuya Jeff. Uy, gikan kang Ginaline Manuway. Hi Kuya, may hapon. Pakigreet lang sa akong asawa nga naminaw diri sa balay. Gika naglaba unya tan-aw sa imong programa. Sige katawa. Siguro hugaw pa tong iyahang mga labnon dito kay gibiyaan niya. Kalaway. Ay nako. Hi Kuya, pakigreet lang ko sa akong uyab, minaw nimo. Pagka mga uyab, sagad ipag-greet lang mga uyab, no? Kami ni Kuya si Sadling nag-greet ng uyab. Kay masakitan rami. Dariga po sa tugalin niya. Hello? Iya, may hapon. May hapon, kisa ni? Si Rachel lang si Puguya. Hi Rachel, masaya to Rachel. Pwede mo pagbuti yung tigmo ya. Uy, pwede. Pwede kayo basta ikaw. Unsa tubag ni mo Rachel? Dili na mata. Uy, mata? Huh? Sa mata nating dalawa. Pero kanang imo nga tubag Rachel ay mali. Yan na kaya. Balangaw daw ya. Balangaw. Ay, di gihapon. Naway. Mali gihapon na sa Rachel. Unsa pa? Mag-greet na lang kuya. Oh, sure. Pwede. Panay? Greet lang din ako ang tanang taga-Pitugo. Tanang taga-Bangunay po. Nagabangunay. Na Ate Marites.
Karsula o Kangyang-yang. Nagana na lang niya o kanyo si Budi Aya. Yung Cebu. Basig gaminaw si Nanay Lita Rizzo, Nanay Lita Labi o kang tatay amin. Paano na yung langga ya. May baka na yun. Taro langga na ya. Gatuasan niya si mo kang Dodong Labi. Yung Ate Bingbing niya o sayang dua ka anak o kang kuya po. Sa kong papa na lang niya, nagtrabaho ka. So, kanalan niya, salamat. sige, salamat. Sige, so kasaya, be. Unsa man nga kanta? Kanang muling binuhay mo para sa akong langga. Sige, salamat kayo sa pagtawag. Para daw siyang langga. Langga. Matay din langga, no? Makabuhay isa kasing-kasing ba? Kung kasing-kasing mo natulog, panigurado mabuhay gud ni anang langga ba? Pandami gid mga langga. Ay, may hapon kay Boss Nonoy Bataykan. Boss, may hapon. Gusto ang buhay natin. Labi na sa mga tigpabinaw sa may kara 2, kara 3, kara 4, kara 5. Basta may kara, basta nagkara-kara, mo na dira. Oh, bigyan po sa tugalin niya. Hello. Hello, may hapon. May hapon. Pisa ni? Love Malintad area. Love Malintad. Hi, Love. Ay, Love! Love. Hi, Love. Love na yun ba? Pandamay. Love yun na. O si ato, Love. Mutubag ka sa tunatig mo. Love. O si tubag di mo, Love. O si tubag di mo. Sa amin ang tubag di mo, Love. Ay, Love! Ay, mali. Mali, Love. Ha? Una. Ay, mali. Gihapon na sila. Mali mang gihapon, Love. Ay, Love! Ay, kagadahan ko ng mga love ng mga pangalan. Ang basta love. Kana. Ay nga to kang Charis Valdez, kang Luri V, Arangis, Morata. Salamat sa pagtanaw. Thank you so much. May hapon nila kaninyo katanaw. Kuya Jeff, may hapon pakigreet lang sa akong silingan. Kusog kaayo ilang radyo. Ikaw ang gipaminawan. Salamat. May hapon. Napagyod hi kay Josephine Yap Leron Salini. Gandang hapon sa iyo dyan. Kuya Jeff, pwede na ako i-greet ang kanang mga silingan nako diri nga nagapaminaw na enjoy pagpaminaw si mga programa kuya. Salamat sa pagpaminaw. Atong oras 9 minutos milabay sa alas 5 sa kahaponon mahatag kitag paglingaw para kaninyong tanan mga suki na mutik paminaw. Ikan sa prisuhan, ni Ulikos atong ginikanan. Iini karong Pasko, ako nahibon kayo. Kay si tatay nanay, sinawa man, di ay manlipay. Ako sila nga diinan ko, lalo ba kung sa'y hinonggan. Matud pa ni nanay, yato kayo among pagmahay. Ining-inong pagbuga, kaming duha ang nabalagad. Waka lang masayon, nagkantos mi, nagkalisod. Nagmahal ang palagiton, may palalang binangguan. Maayo pa na lang
Mubalik ka sa bilangguan, kay dito libre ang tanan. Wagyado pa imong Pinoy anan, kami si Tatay Nino. Kung mahimo, ito yung nalang, aron matimpas ang among utang. O Merry Christmas na lang. Sa bilangguan pondo, ayaw ka malata kung daghang dugho. Sayon ra ka ng patyon sa saya kong isog baho. Kung di ka mamatay, napay puro sa imong tatay. Duha ka tuwing nanguay lapat, o malima ako na galing patay. Merry Christmas na lang sa mga bumbay nating pautang, sa mga silingan ng dagpong agdang, may wasap na kung ang palangutang. Saya ko'y nagtantos, nagsigit kahon sa ginamos, walang ipunpulong na lang lagos. O Merry Christmas na lang. At sinunan, umanyang sipay sakyan, litsong ko ng hamon, iyak ang lahon, sa himan-himan, tinamos lay sudan. Sulpot mga bestida, tingnan ko no sa Amerika, akong hikitan, kunditin kong blahan, sa kukay lang ihak sa istrina. Kung gusto galing sa magiyongan, murang si Kinsa, nga balik tayan, kung mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamatulong sa alahan. Pagkakaliman, na makita, kung sila ang bintana, maglikay-likay na sa maningingil, kung masakpan, daghang upasangin. Sa magiyongan, murang si Pinsan, nabalik tayan, kung mo hikap-hikap sa mga pinsas, kamoy tulong sa alahas. Nagagago ay kamatutunan, nakaisipan, pulos kita'y tulungan. Ang alahas, mga pansilaman, pulos ng pagkapi. Sa tinding bubblegum, pangalamas na kalakay sa inabuhi. Relax lang, ayaw mo na may kasumparan, kaya problema sa Relax lang, baby, okay ka. ayaw, wag ka
Gikan sa Diyos. Wow, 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 wow. Gikan sa Diyos. Wow, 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 wow. Gikalagutan sa poton ka, bebe. Relax lang, baby. Relax lang, baby. Relax lang, baby. Okay ka. Alright, 17 minutos pilabay sa alas 5 sa kahaponon. Mao kato sa kaawit ni Max Urban. Relax lang, dapat maging relax lang kanunay. Ay, relax lang po ta, magkaon karon nga panahon kay grabe sunod-sunod baya ang mga kalingawan. Di ka pa sa mga Christmas party, pag celebrar sa Pasko, pagsugat sa bagong tuig, kaon dito, kaon diri, hinay lang kayang high blood. Ay, hay nga to kang Booms Duway. Gaw, greet ko. Puming hapon, gaw. Salamat sa pagtanaw, ha? Kang Mr. Booms Duway. Thank you so much. Yan, hay nga to sa tanang mga tigpabinaw dira sa San Isidro. Yan, Merry Christmas kaninyo nga tanan mga taga San Isidro, mga taga Bato-Bato. Dira sa, sa nakalimot ko aning Barangay Mag. May hapon lanoy nung Jimmy dira naminaw karon. Kaya pagpaminaw nung kung naminaw likod-lingkod terus manong ka naminaw tugtuba. Aw ba si nung nilon? Inom na sa tuba dira mahapon. Likod-lingkod niya. Sabay jamming kauban ang iyang mga kauban mga tropa. Damay. May hapon dira sa inyo, ha, may pagpaminaw labi na sa mga taga sitio Kapit, may pagpaminaw. Yes, tanang mga taga Sigaboy. Oy, great po nato mga taga Sigaboy, madayaw na hapon kaninyo din, ha, mga taga Sigaboy. Sigaboy kasi tawag di ba Manayan or Matinyan, Sigaboy yan. Ay nako. So mga po na nga to katig mo mga higala, sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon. Unsay tubag ninyo? Tawag lang kamo sa tugalin niya. Kung gali ko na sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon. Unsay tubag ninyo? Basi gusto ninyo butan na to background ng mga pinangga para makakuulid mo. Oh, yan. Kung sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon. Oh,
Ha? Sumuna ha? Ang ato gatig mo mga higala ha? Kung doon mo itupag sa tugatig mo. Tawag lang kamo sa itong kalinya 0975-814-4925 sa itong smart 0909-9566073. Balik ko na ito ha 0975-8144-925 kung sa itong smart 0909 Salamat sa itong mga sponsor. Naging pangunahan ni Miss Licen Morales ng Tagum City. Labi na nga ito kang Pulbilyo Donato na nagpapaligya o mga native products at bang lamang sa may Petron Gasoline Station. No? So, nangita ka mo og mga native products sama sa Kukulander, Amakan, o pa mga native products. Tinha lamang ng Pulbilyo Donato. Edgar Felix sa mga gusto nga magbaligya sila mga produkto, anak ko, tinha lamang sa San Ignacio Manay, pwede po ito mag-grocery sa tindahan ng pagmasa lamang ng presyo mga pinagdaan. Maricel and Jojo Sapatusan sa mga gusto nga mangukay og sapatos. Dito lamang sa Maricel and Jojo Sapatusan, kalamutang dira sa Biwok, po dira sa may Balintong. At bang niya na nagpapaligya og motor parts. Kunya, happy birthday na to kay Boss Jojo Maginsawan. Na nagsilibra sa adlaw nga natawhan ko adlaw. So happy birthday siya! Sa'yo ang pulutan, akin ang impi. Kung walang impi, pundador, mahal. Kuripot ba ako? Hindi, kuripot ko basta kanang lakoy kwarta. Pero kung nakoy kwarta, dili ko kuripot ko. Kung hatag ko sabi na kung dagan kong gobernador, hindi kuripot. Ay! Nagapagtas to kalinya to tagapagtaga. Salamat to sab sa Gisa Marketing ang tiga pudapod sa mga epektibong herbal products sama na lamang sa Carabo Plus Herbal Capsule. Yan, so maraming salamat. Nodine Grinder, kung kamo mapalit ang ludi at tulad kamo sa Nodine Grinder, so lamang sa Mother Public Market o lamang sa Baker Center, doon na sila tag 15, tag 12, tag 10 pesos, libre pagyod kagod mga pinangga. Dito na sa Nodine Grinder. So dala kita sa tunggalin niya. Hello? Hello, may hapon. Ay hapon, kisa ni? Si Bibi. Bibi, taga-asa man ni si Bibi? Sa Upper Salazar. Upper Salazar. Mutubag sa tigmo si Bibi? Try lang. Kung say try nga tubag ni Bibi. Dili na kalibutan. Kalibutan. Bibi, I love you. Bibi. Ay, mali, Bibi. Mali man, Bibi. Sige, salamat kayo, Bibi. Salamat po sa pagtawag. Baby, I love you. Mahal ka ni Jen. Ito ng mga Bibi nga pangalan mo. Baby, I love. Hi Kuya, greet na ako si Kuya June Duway, tanan Duway family sa Mati. May hapon. Hi nga to kang Ma'am Alside View Las Camana Magno. Nga nagtanaw karon Merry Christmas. Alas ko do. Wala ko nag-side view. Ay, dala kita sa tugalin niya gihapon. Hello? Hello, balik ang tawag. Ay, nibalik siya tawag. Kinsa ni gani si? Si Bibi. Ay, Bibi. Ay, nibalik tawag. O sa pa ito magnin mo, Bibi? Hindi ko anak yan. Saman? Yan. Ha? Unsa? Ginoo. Ginoo. Ginoo ko. Ginoo. Mali! Ano ba yan talaga? Hindi ko alam. Kala ko alam ko. Sige, salamat. Ay, sige, salamat. Baby, I love you. Paalik daw, baby. Doon kita ay 5 or 6 minutos na mag-alas 5:30 sa kahaponon. Hi, greet lang nako sa mga Bibitkan family, labi na sa akong mama ug papa nga naminaw nakaayo kun Papa Mingaw nakaayo ko ninyo. Love you all, mama and papa. Ikan kang Rosemary Bibitkan Lumangyaw. Salamat sa pagtawag, sa pagtanaw sa tugalay
Merry Christmas, maayo kay wala nakaside no. Tam na mo ha. Ha, wala gyud daw, wala nakaside. Wala ko naka-is, oy. Wala ko naka-is. Pero imong bagong group, wala nakaside. Ay, napa, sige. Ato gagapag tagad yun. Sa naman to? Nawa man? Ay, kani. Oh, hello! Hello. Majong hapon, kinsa ni? Kung hapon ko ya. Kinsa ni paliho? Ay, si Amy na naroon din si Amy. Ay, si Emily! Oh, si Emily. O sa ato Emily? Subok siya. Utubag ka, o si tubag nimo. Okay. Ha? Ang okay. Ano gidamay akong igsuon sa bukid. Ay, mali. Ano ko siya kamay ng pwede? Pwede, gamay lang yun. Sige, padayod kay gamay ramang yun di ay. Ay, di ba? Sabi maroon sa pero. Ito siya nga Sige, salamat sa pagtawag. Si Emily. Ang akong suking tigpamino, si Emily. Yan, napakitay 4 minutos na mag-alas 5:30 sa kahapon mga pinangga. Napagyapon sa tugalinya, tutagapag tagad, mutubag sa tugatig mo. Hello? Hello, ya. Yes, may hapon, kinsa ni? Ay, si Juan Jaime, si Lami kayo tukan ka, okay kayo. Kayo. Ano ba? May pagkalami kayo. Okay kayo. Usa may ato. Ay, kung na ya, dili na si Limpan. Silinpan? Limpan. Limpan. Siling pan. Ay, siling pan? Okay tayo. Ay, mali. Yan, ang takong mga dili na ulan. Ulan? Oo. Mabasa ka. Ay, mali. Unsa pa? Kana na lang yabe. Sige, be. Okay tayo. Salamat. Kikiyo. Salamat. Lamig daw si Kiyo. Kiyo. Dili po sa tugalinya. Hello. Hello. May hapon, kisa ni? Junita. Junita, kayo yung pangalan ha? Ngunit, karon po ko nakadungog nga nga pangalan, Junita. Google, magkusik tawag niya. Kano sa mga nanawag? Ay, sa una, answer. Nag-alias tingali ka mo, di ko kadungog sa pangalan. Wala. Taga-asa man ka, Junita? Ay, Kalasagan. Kalasagan di ka. Mo di guwap, anindot imong pangalan kay Junita, Kalasagan. Sige, unsa may sa unang words pa lang ganin, beautiful. Junita. Ito. Junita. Ang atong tigmo, Junita. Ay, talaga ha. Ang atong tigmo sa layo, maayong tan-awon, apan dili makita kung duolon. Kung si tubag nimo, Junita. Si tubag nimo. Ay, anino ang tubag ni Junita. Ay, dili. Sige, kakata lang siya. Sige, salamat kay Junita. Salamat kayo sa pagtawag, Junita. Tawag dyan. Salamat. May hapon. Alright. Hapon sa tugalinya. Hello. Kaya may hapon. May hapon. Kisa ni? Rachel ya, balik tawag. Balik tawag si Rachel. Unsa pa'y tubag ni Rachel. Ya, dili na kuan niya kanang sa ganito ba? So ganito, nakalimot ko eh. Kuan niya kanang dili ba na bangaw ya? Bangaw. Sa English ganit sa rainbow. Bangaw. Baliktad.
O say rainbow. Bangaw, good. Ay, mali. Mali man gyapon, bangaw. Ay, sa. Sige, taga-tagaglo. Mga taguglo sa inyo, ha? Nagsugod sa litrang A. Nagsugod sa litrang A. Oh, A. Apple. Oh, nagsugod sa litrang A, apple. Oh, ang tubag. Ha? Alibangbang. Alibangbang. Kasi yung tubag ka kanina, bangaw. Oh, butayig eh, alibangaw. Ay, mali. Anghel. Mali gihapon. Sa magyod. Oh. Alligator. Alligator. Basta eh, ha? Kung amigas, basig amigas. Basta eh. Oh, basta eh. Basta magkano? May eh. Oh, basta eh, ha? Hi, kuya. Greet lang na ako sa kuya. Usaman. Basta ha, tagal-tagal-kuan, Flo. Magsugod sa litrang A. Ahas. Dami ang bitin. Maligapon. Dami ang bitin. Kasi pa. Litrang A. Mag-greet sa kuya. Ay, sige. Dayo. I-greet din ako ang tanang-taga niyo si Bo, kang yung Efren, Purisima, o sa Gumimba family, Marson family, o musingit na ako uyuan niya. Sige yo, may hapon yo. Ano niya? May hapon yo. No, yeah. May hapon yo. O siya to yo. Wala lagi. Wala. Wala lagi. Sige tubagin mo yo. Meron nagdong ka, Agulino. Di hapon na yo. Mali yo. Sige yo. Salamat kayo sa pagtawag yo, ha? Kikiyaw. Ay, nako. Kikiyaw. Ay, kita ka na tamuglo, ha? Nagsugod sa litrang A. Nga apple, ha? So dapat rumpak yun nga tubag baga pinangga ang kinahanglan nato sa layo maayong tan-awon apan dili makita kung duolon unsay tubag ninyo sa tugatigugaw. Greet na ako akong asawa sa Turel na si Marites Duway o sa akong mga anak na si Jimar Joshua ang nag-greet mao ang iyahang amahan nga gwapo sa tanan si Booms Duway. Ay kantata Vergara Untuhan nagtanaw sa Tugal Live. Salamat sa pagtanaw, ha? Tats. Hi kay Loni. Kuya, pakiplay po sa love song Waiting for Your Love. Waiting for your love. Joker kaayo ka kuya. Sukran kuya. Sukran. Salamat kayo sa pagtanaw. Kuya Jeff, pakigreet lang ko sa akong silingan nga minaw diri. Naglitson sila. Litson daw sila og pabo. Lumikin ang pabo litsonon daw. Kung pa sa kumigo. Akong pabo ba kay kuan butang na ko sa bukid matay ba? Yung sayo ko pabo gihatag ito sa kumpare ba? Ay gito. Kumaig laki pag ito ba?
matay ba? Kalitrag kamatay. Ba't kung si sakit, ano si problema ni nga nang magkalitrag kamatay ng pabo? Gitambalan ako ukuan ka ng akong ilong. Awa man. Kami nagsuggest nga pwede ilong na ako itambal. Maghapon. Oh, may hapon nga to kay Bay Jan na Pudiranan Istoryo. Okay, salamat sa pagtanaw Bay Jan. May hapon, labi na sa mga taga Don Enrique. Sa iyang asawa din ha, sa pamilya, sa asawa, sa ugangan. Siyang papa, na minod is may karados mo na dyan. Oh, may hapon. Liga po kita sa tunggalin niya. Hello? Hello, kuya. Oh, may hapon. Kusa na eh. Babes ko. Oh, sa babes ka. Sumay ato babes. Ito ba, kuya? Wag ka. O sumay tuwagin mo. Kuya, kanang, ano na sa tao? Aninos tao. Ay, di hapon. Butan gito karambay kay taga-anta mo Gloha. Nagsugod sa litrang A, ha? Muna ang Manapot kuya, para manono po ito mga sige ha. Nagsugod sa litrang A. Ugma, lahi na pod. Dugangan na pod na akong isa. Dugangan na pod na akong isa. Anak ko kabutan. Butan. Sige. Salamat kayo, babes, ha. Merry Christmas sa inyo din, ha. Ang naminaw. Kami na sa tanang mga taga-Bitan agad sa mga Masanggit family. Kang Kuluskar. Masanggit ko ng hapon. Kumusta sa may Quezon siguro pwede sa Kuluskar o sa Bitan agad. Kasi kung Bitan agad man sila. Niya balik sila sa Okwa sa Quezon. Ano ay? Ano ba yung Quezon, no? Yeah. Quezon. Ano yung pangalan ng Quezon? Niya Libwak. Diyan sa Libwak, no? Dili na kap alan yes may hapon dira kaninyo kap. Sabi na sa akong agaw na asawa sa iyang anak na si Michelle Nies na karon. Ona isa sa mga advantage sa mga lalaki. Ini kaminyo sa mga babae, tanggal gid apelyido, tunga na lang. Wala niya magpabili ng apelyido gid sa mga lalaki. Sa birth nila, makambihan yun. Birth nila, kambihan na yun. Ayun mo na, Jeffrey Donato. Ay, yung asawa si Ann Cortez. Ann Donato na. Ay, masawa na ko si Angel Donato na. Angel Oxy. Yung masawa na ko si Yasi. Di ba Yasi Pressman na yung apelido? Pressman apelido? Yasi Donato na. Oy, an advantage mga lalaki. Kami ng mga lalaki yun. Yes, kita. Napagyapon sa atong linya. Hello? May hapon. po diya. Si Kinsan eh. Jessa. Uy, taga-asa ka Jessa? Ay, taga-Tagibo. Unsa may ato Jessa? Adlaw gabi nagasimba kami. Adlaw gabi nagasimba kami. Ay, mali man Jessa. Ha? Araw? Tagalog ha? Inaraw mo yung adlaw ha? Ay, mali pa rin. Mali pa rin, Jessa. Ano pa? Sige. Kato lang. Sige, daghang salamat, Jessa ha? Jessa behang. Napagyapon aninipot Kuya Jeff. Uy, tili gyapon na aninipot lilit. Lastima. Ano kuya sa plano lastima? May hapon na lilit. Ang imo nga tubag nga kuan aninipot gyapon na tumpa. Ano mo ay? Kato katig mo. Kuya Jeff, may hapon ayaw jud ko kalimti og grip dire kay naminaw ko sa imo. Hi. Love you. Ganay hapon. Napagyapon sa tugalin niya. Hello? Hello. May kinsa na isi?
Aba po. Abafi. Abafe, ha? Aba. So, unsa na po itubag nimo Abafi? Di ba na kung kuya, alitap-tap? Alitap-tap. Igagaw sa alibangbang, alikingking, alsingsung, alamungwang, atingting, alsungtong. Pero kanang imong nga tubag atong tan-aw ng bulang kristal kung tama ba ng imong nga tubag kay wa na kita'y igong oras. Ay, mali. Dili ba na kuya? Ha? Alitap-tap? Alibot-bot? Alibot-bot nga. Kanang, Alibot-bot? ha? O si Ali? Alibot-bot? Alibos-bos? Si mga boss. Oh, mga boss, alibos-bos. Imalig hapon. Yes, salamat kuya. Sige, salamat sa alimatok. Malig hapon ng alimatok. Alikingking. Mga alisingking. Nako. Tinaganas maling tawag pa pero wala naman tayo oras mga higala. Sayang wa di nakatubag sa tugatig mo karon daw matbagan karon da. Ginagana ta mo sampol ha. Ugma dugangan ako na ha. Ugmang adlaw tangin ninyo mo dugang na pud ko og laing litra ni ana. Consonant. Consonant. Ganina vowel. Vowel letters. Karon is consonant. Ugma di ay consonant atong ihatag sa inyong litra. Atangin ninyo. So wala kita igong oras. Daghang salamat ninyo nga tanan. Salamat kayo sa itong mga sponsor. Lisel Morales ng Tagum City. Og ngadto kay Culbilyor Donato ng pamilya og mga native products at bang sa may Petron gasoline station. Kang Bus Edgar Felix nga nagapamalit og mga produkto dira sa San Ignacio Manay. Pwede ka mag-process sa tindahan kapag masa lamang nga presyo. Mara silang Jojo sa patusan sa mga gusto nga mamukay og sapatos. Apad lamang sa may convenience store dira sa Biwo, makita ninyo ilang pwesto og napod dira sa may Balinto at bang sa may nagapamaligya og motor parts. Og siyempre kini nga programa gihatod kaninyo sa GC Marketing ang tiga maog tiga pud sa mga epektibong herbal products sama na lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. Nudin Grinder kung kamo palit og lubi adto lamang kamo sa Nudin Grinder. Sulod lamang sa Madang Public Market dool sa Dicker Center. Ano na sila tag 15, tag 12, tag 10 pesos. Kunya libre pa gyud kagod. Pwede pud ka magpagiling sa inyong magbuhat mo ami. Magbuhat mo og kanang pagkaon sa mga bata. Paggiling mo bugas. Dinha lamang kay Boss Edgar, dila lamang kay Boss Nudin. Kay open na sila mga pinangga og mobiling din na sila tanan din. Kape, pwede po kape. Kay Boss Nudin. So dito na kamo adto ha kay Boss Nudin. Dila lamang sa may sulod sa Madang Public Market o sa Dicker Center. So salamat sa tanan mga naminaw, sa mga nagtan-aw sa atong Facebook live o sa atong YouTube channel Kuya Jeff Donato. So mag-uban-uban gihapon kita og mapuhon. Merry Christmas in advance, Happy New Year. Manamilit na si Jeffrey Las Camana Donato sa sibihanan sa DXHM Hardware Station Radyo Toto. Bye-bye, God bless. Kaninyong katanan mga pinangga na munti paminaw. Official kaminaw ay tiguman. Kulang sa kaan ang gusto sa kapatid. Isang kumpleto lang mapagarbuhon. Kami ay ito ang kinabuhi. At nakusilbi ang pamilya. Taxi driver, jeepney driver, tricycle, gusto may roller, daming driver, inyong partner, magkarga mo deliver. Sa adlaw matanan ang pangitang latihan, ang sa ilang
Pabugat ang tuwan. Kay kung ikaw daw, sigurado kang mapasok ang pagyanin mo. Kay fair lamang kami may gatos sa isang uri. Ang aming trabaho ay walang hili. At ang nasagot ka kung may driver mo pasada. Apektado ang ekonomiya. Taxi driver, jeepney driver, tricycle, bus o mga ulit pasahero. Kargamento, may pili kay trabaho.